DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo. Mga kasama ang kainit sa tuwang panahon karon, ingon niini sabang nga tuwang kainit sa padayon nga pagpangita og mga suking tigpaminaw para himuon nato karong adlaw nga DXDC Listener of the Day. Karon pa daw ng mga kasama nata karon diri sa Barangay Wilfredo Agdao ning atoang syudad sa Davao og atoang gisuksok gyud maayo ang Pioneer Street ning atoang syudad kay natay nasakpan nga minaw sa DXDC. Ato ang ilailahon mga kasama kung kinsa ni. Atong ilailahon mga kasama. Ayo! Mayong adlaw! Nay, may adlaw nay, gawas nay, dali nay. Ayan, mga kasama si Nanay, mayong adlaw ni mo nay. May adlaw po, O sa pangalan nimo? Heidi. Si Nanay Heidi. Nanay Heidi. Pila na imong edad? 62. 62. Mura pa mag-42. Kumidya. Nay, na sayro na mo nga tigpaminawan daw kag DXDC? Gikan pa sa una, gamay pa ko. Gamay pa ka. Oh, katong mga tiban pa, mga kuan, mga drama, tanan sa una karon Ah. kay naguba man akong radyo. Uy. So, sa gamay pa ka na minaw na ka sa DXDC. Oh, Unsang DXDC unsang orasa? Unsang gidara ka na minaw to? Basta kay elementary pa. Elementarya pa. Oh. Karon niya 62 na. 62 Lula na. Lula na. Agpi. Grabe mga kasama no. Mo ni tinuod nga. Oh, sa tinuod lang, wag Oh. ko balin-balin. Why balin-balin? Oh, Ma, istasyonan. ayan. Og tungod niya nanay. No, ikaw ang atuang listener of the day sa DXDC karong adlaw. Palakpak mga Og tungod niya nanay. Nganong ganahan man ka maminaw sa DXDC? Nganong wa mo ka mainganyo sa pagliso sa laing istasyon sa DXDC ra magita? Ganahan gid ko sa mga drama Oh. o sa mga balita. O tungod niya nanay. Naami dala sa imuhang mga regalo kay ikaw nga tuang DXDC Listener of the Day. Unsa imong gibati nay? Ay, nalipay na yun. Nalipay na surprise ag nalipay. Oh, yes. Ato nang itag sa tag sa ogtono lang itong regalo mga kasama. Ops, Uy. nara! Radyo, dawatan ay na naging kay Radyo Ay, Perti Mindota sa itong radyo. Salamat na pagikan. Oh, Salamat solar kayo, na ha, solar. Oh, pwede na sa isaksak, pwede buwad sa init. Nay, napagitay pakapin. Na lechon manok. Tama-tama Ayan, yun. tama-tama Gawa yun. ko yun to. Okay, na gawa sa ng lechon manok na. Gusto ka og pantulak? Huwag na Siyempre na kayo bugnaw nga soft drink. Ayan. Onya, last night natay souvenir padigig ka kalimot sa DXDC. Kanunay ni mo masot at tuwang DXDC t-shirt souvenir. Uy, ato Ayan. Kadel inay be ato sa kuan. Ay, okay, mo ambak ko si manok. Kasi Anay. Nay, Heidi, nana sa imuha tanan natong mga regalo unsa imuhang gibati, unsa imong ikasulti sa DXDC. daghang kayong salamat sa DXDC o sa mga staff sa DXDC. Ayan. Wag ka Na surpresa jud ko. na surprise sa first time. Oh, sa tibuok na akong kinabuhi karon pa ko kadawatan. Pagka Sige nay, salamat ka nanay Heidi sa imong pagpaminaw. Onya padayon sa pagpaminaw sa DXDC. Bueno mga kasama si Nanay Heidi ang atuang DXDC Listener of the Day karong adlaw. Sa sunod na po nga higayon, kamo na po ang amuang pangitawon mga kasama, pakos gilang ang volume sa inyong mga radyo. Kawan ang kinatibuan pero sa Armin Davao, kasama mo sa balitang serbisyo publiko. Reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyo Man Joel Veray. Tatak, Ariman! DXDC Listener of the Day. Listener of the Day. Sa radyo mo.